Jeremias 3. Nag-ingon ang Ginoo, kung bulagan sa bana ang iyang asawa, ug mobiya ang asawa kaniya unya maminyog lain, dili na makapanag-iya kaniya pag-usab ang bana. Kay makahugaw kini sa tibuok nasod, apan ikaw o Israel daghan kag hinigugma, ug karon buot kang mobalik kanako. Hangad ug tan-awa ang kabungturan, may dapit ba diin wala ikaw magbuhat sa gibuhat sa babayeng dautan? Nag-atang ka daplin sa dalan sa imong mga hinigugma sama sa usa ka Arabianhon nga nangatang didto sa kamingawan. Gihugaw-hugawan mo ang nasod pinaagi sa imong pagbaligya sa imong unod. Tungod niini wala ka na tagig ulan bisan pagting-ulan na. Mura gayud ikaw hitsura sa daotang babaye nga wala nay ulaw. Ug karon moingon gihapon ikaw kanako, ikaw akong amahan, o pinangga mo ako sukad pa sa akong pagkabata. Dili magpabilin ang imong kasuko kanako o kaligut-gutan mo ako hangtod sa kahangturan. Mao kana ang giingon mo, o Israel, apan nagpatuyang ka pagbuhat sa dautan. Sa dihang si Josias maoy naghari, miingon kanako ang Ginoo. Nakita ba nimo ang gibuhat sa Israel ang babayeng maluibon? Ang Israel mitalikod kanako, mitunga siya sa kabungturan o didto gibaligya niya ang iyang lawas ilalom sa kakahuyan. Nagdahom ako nga human kini niya buhata, mubalik ra siya kanako. Apan wala siya mubalik ug nakita kini sa iyang maluibong igsuon nga si Juda. Nakakita si Juda nga gibulagan ko ang Israel o gihinginlan ko siya tungod sa iyang pagtalikod kanako o pagbaligya sa iyang lawas. Apan si Juda ang maluibong igsuon ni Israel, wala mahadlok niini. Nagbaligya usab siya sa iyang lawas o wala siya mubatig bisan diutay na lang nga kaulaw niining iyang gibuhat. Gihugaw-hugawan niya ang tibuok nasod. Nanapaw siya pinaagi sa pagsimba sa mga bato o mga kahoy. Unya human niya kini mabuhat, si Juda ang maluibong igsuon ni Israel, nagpakaron ingnon nga mibalik kanako apan nasayran ko ang iyang saling kapaw. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Unya gisultihan ako sa Ginoo nga bisan tuod ang Israel nagbudhi kaniya, ang Israel mas maayo pa kaysa maluibon nga Juda. O gisugo ako niya pag-adto sa amihanan aron pag-ingon, Israel nga maluibon, balik kanako, maluluyon ako, ug ang akong kasuko kanimo dili hangtod sa hangtod. Ang kuna lamang nga nakasala ka, ug nga misupil ka sa Ginoo nga imong Dios. Isugid nga didto ilalom sa kakahuyan, gitugyan mo ang imong gugma ngadto sa laing mga Dios, o wala mo tagda ang akong pulong. Ako ang Ginoo ang nagsulti niini. Balik kamo kanako og katawhan nga maluibon kay ako man ang inyong Dios. Magkuha ako usa kaninyo gikan sa matag lungsod ug duha ka tawo gikan sa matag banay, ug dad-on ko kamo balik ngadto sa bukid sa Sion. Hatagan ko kamo mga pangulo nga masinugtanon kanako ug magdumala sila kaninyo uban sa kahibalo ug kaalam. Unya inigsanay na ninyo pag-ayo, dili nahisgutan sa katawhan ang sudlanan sa kasabutan sa Ginoo.
Dili na kini nila hinumduman, kay dili naman nila kini kinahanglanon, o dili na sila magtinguha pa pagbuhat og lain. Inig-abot na niadtong higayuna ang Jerusalem tawgon nga trono sa Ginoo, ug adto na didto magsimba kanako ang tanang kanasuran. Dili na sila magbuhat sumala sa sugyot sa gahi ug daotan nilang kasing-kasing. Magkahiusan na unya ang Israel ug ang Juda, ug gikan sa amihanan sila moanhi ug mopuyo niining yutaa nga gihatag ko sa inyong katigulangan, ingon nga panulundon nga dayon. Miingon ang Ginoo, O Israel, buot ko ikaw ilhon nga akong anak, ug hatagan ko og matahom nga yuta, labing matahom nga yuta sa tibuok kalibutan. Nagdahom ako nga ilhon mo ako nga imong amahan, ug dili ka na motalikod kanako. Apan, sama sa mabudhion nga asawa, ikaw nagbudhi kanako. Ako, ang Ginoo, ang nagsulti niini. Mabati ang kaguliyang gikan sa kabungturan, nang hilak ug nagpakiluoy ang katawhan sa Israel tungod sa ilang pagpakasala ug sa ilang paghikalimot sa Ginoo nga ilang Dios. Balik kamong tanan nga mitalikod sa Ginoo, ayuhon niya ang inyong pagkawalay pagtuo, miingon kamo, Oo, mobalik kami sa Ginoo, kay siya man ang among Dios. Walay tabang alang kanamo didto sa mga bungtod o gikan sa saba sa nga katawhan didto sa kabukiran. Ang makatabang lamang sa Israel mao ang Ginoo nga among Dios, apan tungod sa pagbuhat namo sa mga butang nga makauulaw, nahanaw kanamo ang tanan nga gihaguan sa among mga katigulangan sukad sa among pagkabata. Ang mga panon sa nagkalain-laing kahayupan ug ang among mga anak. Magpakahilom na lamang kami tungod sa tumang kaulaw. Kami ug ang among katigulangan nagpakasala batok sa Ginoo nga among Dios. Sukad pagayod sa among pagkabata ug wala kami mutuman sa iyang mga sugo.